Happy New Year, everyone! Okay, so Happy New Year sa tanan, no? Labi na diha sa Philippines. Okay, so karon ang first day of the year, and akong na hunahunaan ba nga, I think mas maayo no nga to ang sugdan ang atong tuig sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. And naghuna-huna ko nga murag lami ni siya i-dedicate sa ato ang matag usa ka kinabuhi nga ato jung basahon ang pulong sa Ginoo no. Kaya remembering ang revelation bitaw nga blessed are those who read the word of God loudly, and blessed are those who hear it. So ato ding basahon no, so mako siyang kanon sa Bisaya nga Bible, Biblia no, kay para kung daghan na mag-English nga kanang audio no. So ang gibutang sa Ginoo sa kong heart is kanang magbasa sa pulong sa Ginoo sa Bisaya nga lengguwahe. So karon magsugod ta sa Genesis chapter 1. So ang atong goal diri nga basahon nato ang Bible throughout the year. So hopefully God willing no nga everyday na atay i-upload nga kanang pagbasa sa pulong sa Ginoo sa Bisaya nga lengguwahe. So atong sugdan sa Genesis chapter 1 no. Magsugod ta sa Genesis chapter 1. So, sugdan nato kay una man ron adlaw sa tuig. So in the beginning ta no, magsugod ta sa pinakauna sa creation, kay katong grade 6 pa ko ang lesson about bitaw sa creation. Ang giingon dito kay gikan daw ta sa monkey, sa Darwin's nakalimot ko sa nature ato no nga gikan daw ta sa unggoy ang mga tao. Well, katong pagbasa nako sa Bible na dili gyud tagikan sa unggoy, dili na siya tinuod. So sugdan nato sa Genesis chapter 1 sa creation. Ingon diri ang sugilanon sa kabuhatan. Sa pagsugod sa Dios, pagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan. Ang kalibutan haw-ang ug walay hitsura. Ang kadagatan gitabunan sa kangit-ngit ug ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya miingon ang Dios, mutungha ang kahayag, og mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita ug gilain niya kini gikan sa kangit-ngit. Verse 5 ingon, ginganlan niya adlaw ang kahayag ug ang kangit-ngit ginganlan niya gabii. Manang natay buntag o gabi no. Milabay ang kagabhion og miabot ang kabuntagon. Maokad to ang unang adlaw. So first day gihimo sa Ginoo ang adlaw og ang gabi, kanang buntag o gabi no. Ingon ang diri unang gibuhat sa Ginoo ang kahayag no. Ingon siya, let there be light sa English pa. Okay, so sunod ang gihimo sa Ginoo. Unya miingon ang Dios, motungha ang usa ka wanang nga magbahin sa katubigan. Og nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang wanang, gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos. Og nahimo kini. Ginganlan niyag langit ang wanang. Okay, langit ang wanang. So kanang nasa po langit no. Milabaya na usab ang kagabhion og miabot ang kabuntagon. Maokadto ang ikaduhang adlaw. So sa ikaduhang adlaw gihimo sa Dios ang langit, no? So una ang kahayag. Ang ikaduha ang langit. Ug katulo og miingon ang Dios, motingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit aron mutungha ang yutang mala no, og nahimo kini. So mao nang natay tubig na pudtay kanang kuan yuta no. So gilain siya ba kay sa una puro siya ay tubig. So pagkatong lahi-lahi na ni Lord naa na siya kuan kanang boundary. Tingala bitaw tanong nga kadugay-dugay nang anong ang dagat. Wala man ning lukop ba every time nga mutaob siya, wala ba siya ning lukop sa tibuok kalibutan nga makuan mawala ang yuta no. Gawas lang katong time ni Noah nga gipabaha gid sa Ginoo no. So kini siyang ikatulong adlaw. Ningon diri asa nako. Okay.
og nahimo kini. Ginganlan sa Dios og yuta ang mala og ang tubig nga nalain ginganlan niyag dagat. Mao nang natay dagat na putay kuan kanang yuta. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat og miingon siya muturok sa yuta ang nagkalain-laing mga tanom. Bitaw no? So imong kunon ang yuta gibutangan na sa Ginoo og mga tanom. Yung siya muturok sa yuta ang nagkalain-laing mga tanom. Kadtong may binhi o kadtong mga kahoy nga mamunga. Og nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Milabay na usab ang kagabihion og miabot ang kabuntagon. Kadto mao ang ikatulong adlaw. So ang una, ang gihimo sa Ginoo ang kahayag. Ikaduha, ang langit. Ang ikatulo, gihimo sa Dios ang yuta ug ang dagat. Yang gi-separate no nga malahi ang yuta, malahi ang dagat na i-boundary ang dagat. So ang sunod, ikaupat. Unya sa verse 14 nata. Unya miingon na usab ang Dios. Mutungha ang mga iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabii og magpaila sa pagsugod sa mga adlaw og sa mga tuig og sa mahinong-danong mga panahon. Mudan-ag kini sila sa kalangitan aron paghatag og kahayag sa kalibutan og nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag. Bisa kani dagkong iwag. Ang adlaw nga maoy maghatag og kahayag sa panahon sa adlaw ug ang bulan sa panahon sa gabi. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Diba? Kalami nung huna-unaon nga ang adlaw ug ang bulan ug ang mga bituon gibutang sa Ginoo diha sa langit ba no. Walay mga pisik nga nagunit bitaw. Can you imagine kung unsa kagamhanan ang Ginoo nga naghimo ni ana. Hangtod karon makakita gyapon tag mga bituon sa gabi niya sa ang adlaw pag mata nato musanag din siya no kung walay dag-om atong makita ang kahayag sa adlaw. So mao na siya ang ikaupat nga gihimo sa Ginoo. So saan ako ato dapit? Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dakong iwag ang adlaw nga maoy maghatag sa kahayag sa panahon sa adlaw ug ang bulan sa panahon sa gabi. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Okay, 17 na ta. Gipahimutang sa Dios ang mga iwag diha sa langit aron magdan-ag sa kalibutan ug maghatag og kahayag sa adlaw ug sa gabi ug maglain sa kahayag gikan sa kalangitan o gikan sa kangitngit rather. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat unya milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon kadto mao ang ikaupat nga adlaw. So una ang kahayag, let there be light to sa English pa. Ikaduha ang langit, ikatulo ang yuta ug ang dagat gi-separate sa Ginoo. Ang ikaupat ang bulan, ang adlaw ug ang bituon gihimo sa Dios. Okay, sunod sa ikalimang adlaw atong tan-awon. Miingon na usab ang Dios, mapuno ang katubigan sa nagkalain-laing mga buhing mananap ug mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan ug ang tanang matang sa mananap sa katubigan ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya gipanalanginan sa Dios ang mga mananap sa kadagatan ug giingnan sahay kamo or sanay kamo og lukpa ninyo ang kadagatan. Ngadto sa mga langgam miingon siya sanay kamo og milabay ang kagabhion og miabot ang kabuntagon kadto mao ang ikalimang adlaw. So ang ikalima mga mananap sa dagat or sa katubigan ug ang mananap sa kahanginan, no? Mga isda, mga shark, sa panang ng mga animals nga nasa dagat or nasa tubig, no?
unya kanang naapod sa kahanginan sa mga langgam ug unsa pa diha nga mga mananap nga maglupad no kasahanginan man no. So i-review ang una, kahayag, ikaduha langit, ikatulo yuta ug dagat, ikaupat ang adlaw, ang bulan ug ang bituon, ug ang ikalima mga mananap sa dagat o sa katubigan ug ang mga mananap ibabaw sa kanang kahanginan. Okay, so ang ikaunom no kay taning ko na mo ni ang creation no. Ang ikaunom tan-aw nato. Unya miingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalain-laing mga mananap, mga kahayupan ug tanang matang sa mga ihalas nga mananap ug nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug ang ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat ug nalipay siya. No? Tanang gibuhat sa Ginoo nalipay siya. Og sa verse 26, unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, o sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babayi. Lalaki o babayi. Sama sa iyang dagway. So, sama sa dagway sa Dios. Sa akong pagsabot kaning dagway nga giingon diri dili ni physical nga dagway nga parehas to ang dagway no. Ang akong pagsabot aning ingon diring dagway kay karakter sa Ginoo ba no. Kay ang karakter sa Ginoo mahigugmaon man siya no. So ang iyang paghimo sa atoa naa ang kanang pagkamahigugmaon deep inside sa atoa no. Mao na akong na-understand, ako nasabtan sa ingong dagway. Kay kung kag physical dagway, laylay, batag dagway, no? Dili man tawin pa sila, maayo magmurag karabaw or kabaw, kay parihatan na nagdagway, no? So, kita nga tao, lahi-lahi tag mga kanang physical nga, mga dagway, na uban nga kanang murag, kanang mataas ilong, mga gwapo kayo, pero kita, lahi punta, no? Lahi-lahi, giba, unique din ta pagkahimo sa Ginoo. So, ang akong pagsabot, diri ingan nga, sama sa dagway sa Dios gihimo kita nga naghimo ang Ginoo tao lalaki ug babaye sama sa iyang dagway in a way nga kanang ang paghimo niya nato kanang naatay pagka mahigugmaon inside sa atong kasing-kasing kay ang Dios gugma man no. So padayon ta. Okay, so ingon diri og panalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamog daghan. Mo din ang uban tawo no daghan kay sila anak no. Labi na sa una tag 12, tag 13, mga anak kadaghan kami kay 7 man mi kabuok, 7 mi kabuok no. So daghan gyapon mi. Pero karon murag pinakadaghan na ng upat ba no kay ang uban kay na hadlok kay crisis daw. Pero actually ang kuan sa Ginoo mando sa Ginoo panganak kamog daghan. So kanang daghang anak dia, congratulations no. Kay kanang nag-obey mo kuan sa Ginoo. Pero katong walay anak, katong gamay ra pug anak kay maura po'y ma-produce no. Ato pong ikuan, i-consider po nato nga ang tanan nabay kanang purpose si Lord. So, yeah. Dili na po nato i-judge no kay pero mao na ang mando sa Ginoo panganak kamog daghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan. Dumalaha meaning ikaw ang magdumala, ikaw ang kanang mag-amuma na ano mo ni mando sa Ginoo. Kamoy magbuot sa mga isda. Kamoy magbuot sa mga isda og sa mga langgam og sa tanang ihalas nga mananap. So ikaw magbuot og imo ba nang di ba? Ang isda kasagaran lami ba na siya sa bawon, lami kaunon ba, no? So ingon man Ginoo kamoy pagbuot. So dili ta kasaban sa Ginoo kung mao na itong kaunon, no? Kay kamo may pagbuot. Unya kay gi-prepare lami tan-awar gud ang paghimo sa Ginoo. Okay, so lami kay paghimo sa Ginoo ba kay 5 days iyang gi-provide tanan ang mga needs sa tao. Una, kahayag, langit, yuta o dagat. Ang ikaupat, sa itong ikaupat, adlaw, langit, yuta,
nga mala og dagat. Ang ikaupat, ang adlaw, ang bulan, ug ang bituon. Ang ikalima, mga mananap sa dagat or sa tubig ug mananap sa kahanginan. Ug ang ikaunom, no? Ang ikaunom, mga hayop sa yuta, mga wild animals, mga kanang nasa yuta nga nagpuyo. Og ang pinaka-last, ang tao ang gihimo sa Ginoo. So kung makita nimo ang provision sa Ginoo ba nag-una, no? Nag-una na siya kay na dito ang nanang yuta, nanang tubig, nanang adlaw, nanang bituon, nanang bulan, naanatanan, nanang mga isda, nasa mga katubigan, nasa kahanginan. Unya na mga hayop gibutang sa Ginoo diha sa yuta. Unya niingon din siya maghimo taog-tao nga lalaki ug babay sama sa tong dagway. Kanang mahigugmaon nga tao para mo magdumala aning tanan nga kani mga hayop silang magdumala. Gitaganta sa Ginoo authority nga modumala sa tanan. Ingon pa siya kamoy pagbuot sa mga isda. Kamoy pagbuot ani kalami no nga usahay dili nato ma-appreciate ba nga kanang gi-provide naman daan sa Ginoo niya magbagulbol pa jud ta ba no. Pero kini is a good reminder as we start this year 2025 nga ato dayong pasalamatan daan ang Ginoo kay Lord. Salamat nga imo na dayong gi-provide ang tanan. So Lord, kining 2025 we declare nga kanang sama sa imong giingon sa imong pulong Lord na anang daan among mga nidaan imo nang gi-provide tanan Lord gikan aning January 1 hangtod December 31 Lord for this year 2025. Lord, we receive it and open our eyes Ginoo, open our hearts nga among makita Ginoo ug among ma-appreciate ang matag adlaw nga imong gihatag sa among kinabuhi. Nga Lord, thank you kaayo nga imo nang gi-provide ang tanan namong need every day. Ana bitaw no kay gi-provide naman gyud daan sa Ginoo pero kita lang usahay dili nato makita ba nga gi-provide na day sa Ginoo. Kaya nga tong hunahuna maski asa na lang siya man ta maabot unya say mag-worry na daan before ta ma-appreciate nga thank you Lord kay ingon ang Psalms nga ang matag adlaw bitaw gibuhat sa Dios para ato ang siyang lipayon. Ato siyang lipayon sa Psalms 118 verse I think 23 or 24. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Atong ikalipay ang matag adlaw kay kana binuhat sa Dios. Okay, by the way, ato siyang tiwason no ang chapter 1 ingon siya diri. Unya miingon ang Dios gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga maoy binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap og gihatag ko usab ang tanang ihalas nga mananap og sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon og nahimo kini. Makita sa Dios nga maayo gayud og nahimo kini. Nakita sa Dios ang maayo gayud, nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat og nalipay kaayo siya. Milabay sa nausab ang kagabhion og miabot ang kabuntagon og kadto mao ang ikaunom nga adlaw. So ikaunom nga adlaw gihimo sa Ginoo ang mga kahayupan og ang tao. Og sa verse chapter 2 atong ikon kay 7 days man no. So nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaan niini. Sa ikapitong adlaw, so ikapito na last day. Sa ikapitong adlaw, tanaw na ton sa gihimo sa Ginoo. Nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw o gibalaan niya kini kaysa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. So ang kapitong adlaw niingon diri mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Sa chapter 2 ni siya nga sumpay verse 1 and verse hangtod verse 3. No? Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw o gibalaan niya kini kay sa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat o mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat.
Ingon niini ang pagbuhat sa kalibutan o sa tanan nga anaa sa langit. Okay, so mao ni ang kanang tinuod nga pagka-form sa kalibutan, no? Dili pinaagi sa mga theory ni Charles Darwin ba to? Katong mga naa sa sa education, mga libro ba sa eskwelahan, no? So ang tinuod nga kanang basihan nato nga creation kaning nasa Bible. Kay ang Bible mao gyud ni siya ang kanang tinuod nga makaingon tang tinuod nga naman kay niingon ang 2 Timothy chapter 3:16 and 17. For all scripture is God breath and it is useful for teaching, for correcting, for rebuking, for equipping, no? So God breath siya. All scriptures from Genesis to Revelation. So mao ni atong goal karon nga tuig nga magbasa ta sa pulong sa Ginoo og karong adlaw atong nabasa ang creation in the beginning. So in the beginning of this year atong nasugdan pod ang in the beginning of the creation. So salamat sa inyong pagtan-aw hangtod karon, and I challenge you nga mopadayon ta og basa sa pulong sa Ginoo nga aron mo tubo ta sa patong pagsabot o pagpangalagad sa Ginoo nga dili lang taphaw ang atong relasyon sa Ginoo kung deeper kay ang pulong sa Ginoo naaman siya gahom nga mo transform sa ato ang huna sa kasing-kasing og mo renew sa atong huna-huna. So God bless sa tanan, and I hope to see you again. God bless you.